Three, two, one. Sa una ng balita, sa Kaplabo, Kapurturo Brothers ang tabang sa usa ka gibahaan. Pero nasuko hinon ang tagya sa balay. Atong sayron ang report. Aniya, pasok. Ha? Yan, wala ka dyan. Mo, grabing tubig dahil regyo dahil yung agi, oh. Maing buntag asa yung kamu rin nagpuyo dire? Ako napakol. Tama, ni mo pa pa. Naglastak kong saging. Nga mo sa mga baha dahil lang, okay na? Patay kokol. Ha? Kahit tayo. Ate, yung bahay mo, ne? Ang Muna yung nagyan ng konron. Yung bagyo ron, ay yung... Ihatag dong nga, gamay nga. Gamay nga kung nga dong. Yung sari, konsumo ba nga? Bugat yan, yung mga dilata. salamat talaga. Ha? Salamat. Ang ilag mo na. Paano magiging ka? Salamat talaga. Nakuha itong tabang sa amakon. Ha? Nakuha itong tabang. Salamat. Kamu na dire. Salamat Luol sa papa. bata, Ha? gila kita am siya. Pila na mo kada kamo to, pila na kaadlaw na mo ka tarog kaon long. Sarakon. Gabi nakapamahaw na ka. Wala po ko. Kini dong, kini nga mong gihatag. Kini. Amo ra po ning sildo ani. Sildo ra po nung mo ra po nung pangatag ninyo ah. Gamay ra bayad dong. Okay ra nilong. Nasa mo mga tulog? Hindi ko. Paano mo diya? Pag ginawa ko na agihan sa tubig, oh. Ang uya, gito na. Ha? Ang uya na agihan. Ayan mo katulog lang? Kadagan ba ng lamok diha? May gamay ra biya mo yata ganilong kay tao ba nung gamay pa man ato ang kuno ni. Nga na ro gamay god. Kasi kauban din ninyo dire. Tabang ba? Papa ko. Aman papa ninyo. Dali na ako nagbukat ng saging. Kaya yung bugas, mabalik lang may pohon doon si Mana. Tama ra po ning bugas. Ora ginamong matabang sa inyo halong. Na okay na lang. Salamat tayo ko. Sana John? Ni ato dali ba? Atag nga mo dire boss. Kay kabalo man nga nabaan mo dire ba? Naman na. Tablag nga mo boss. Okay. Gamay ang hinabang rapod boss ba sa Gamay ra god. amo lang pong gipaiguan kay nakadungog man ni na daw na bahaan daw dire daw. Mo nakahunaw na lang nga dalaan na mo dire kay napo daw mga bata. Kasako boss. Gibinbahin ra nga mo makina po ni bangit. Bangin pod. Tabang mo pero dada mo Diyos. Vlog lang gamay ba? Yung bilakong ka. Kapag hatag sa kuan kay wa daw sila pamahaw pa. Pwede man yung luto na boss? Eh, ako man yung... Dapat tayo pagkaon dito sa balay. Nga, hilak-hilak gada. Kamo, kung magkatabang manggaling mo nga gabidyo-bidyo mo, palihog lang bay. Ayaw yun yung pakulawi akong pamilya gabidyo. Oh, gatabang mo, gabidyo-bidyo. Dili ni ka, panbay, pikusin niyo panbay. Di na ka, kung sa mga bay. Vlog mo na mo boss? Dili, Boss. vlog kayo inyo. Kamuray, nakasataan na inyong trabaho. Yan, ino. Dili, namin makaon Dili, sa paminaw. balay. Namin makaon sa Oh, balay. pwede na boss. Amo sweldo ani, amo kitabang sinyo ah. Sweldo na mo sa Facebook. Tabang, pero kabidyo-bidyo mo. Mo kanino? Ug gamay paghatag na mo kung dinili mo video ani. Katabang mo, pero kabidyo. Pagkaulawan mo ako mga anak. O pwede mo boss, hindi ka mo ngayo. Hindi ni paglabay ni. Namin manungag sa balay, namin makaon. O kun mo yung lay kagawa kayo na kay gilungag dito. Ha? Ano mo may paglabay na?
ayaw mo pagdadaan rin nga kabili-bili mo, ha? Ikaw pa tabangan, ikaw pa ma... Dili. Naluoy magupog mo sa mga bata, boss. Mga ni anak, ba inyo man na sa kuan? Post man na nito. Boss, okay na boss. Tanan mo na nga vlog nagtabang. Mo video jud kay ang ka man. Ikaw dyan, ay paghilak-hilak. Ikaw magyapon Wala ako. ako tayo makaon dito sa boss. Pudi ka mo dawat. Amo na idalo na niya tag mo suban guys. Oh, dalahan ninyo. Ako dili ko gusto nga makulawan akong pamilya. Okay na yun. Istorya boss ayo panglabay ng matira pa. Unsay maingon ana akong ubang mga igsuon dito sa saya Sibong. Kataas ba ni mo karbo? Ayo ipanglabay. Dili wala ko gapatukan lugar mo na ami makaon. Ang ako lang Pero nagingon man gud ang bata, boss. Kurang ka. Kami na, boss. Kagamay ano inyong Gidala gidala. boss, paminaw. Kanang gihatag namo, sinyo maligikan. Inyo hagikan. Oh, sila naman ibo sa mga tao nga nanalo sa mga. Masking pa. Gamay kayo niyang gidada niya kabidyo-bidyo mo. Oh, wala. At least nakatabang me. Pila ka. Kisa may nakatag si mga dire. Pila ka milyon inyong sapi na na mag-post sa Facebook. Oh, paminaw boss. Wala na libo. Paminaw, imong iksyon natabang ana eh. Dili, masking pa dili ko gusto nga mag-video-video kay ako maigsoon sa ingon. Kaingon sila nga wala migikaon ako Oh, anak. oh, ipaminaw, nakatag sila Sa eh. akong asawa. Okay, nakatag sila eh. Di magod, boss, kay ang bata ba naluoy po may naghilak. Paminaw ni mo, iksyon mo, nakatag ng mga Kami utangan. makaon. Kami makaon. Oo, kung wala kay pagkaon na yun na lang ipangabay. Amo na yatag suban. Nganong isog-isog man mga kamo may ganhi dire. O kami mo, tanay mo dire, kay gibaan mo dire. Basing na mo gamay, ngami yatag nga Wala gamay na ngayon. babang. Kami makaon dili ni mo among. Oy, problema, manguli. Ay, manguli me. Ay, problema boss. Manguli me. Ay, ang panglabay ng among nagyata sinuwa. Dili, binas. Kay dili lang ikaw ang tagalan ni dagan. O ayaw mo ga-video. Oo, ipalong na video ron. Ayaw mo ga-video-video. Mau gani, kung di ka mo, di mo niyo dato na panglabay. Diyan, ikaw pa tulungan, ikaw pa masungit. Kaulawan niyang man akong pamilya. O, pamilya niyo, nakatagal eh. Na ami makaon dito sa kwan. Jesus, ayaw na istorya boss. Ami makaon. Ayaw na pagstorya. Ayaw mo ga-video-video nga ingana. Wala ka kayo si mong balayo, Dili ko magkukuha na paango lang ni diring kanan uma. Uma na lang. Kanan na namo. O, ka na namin mga gamit dire. Okay, siyempre mo ng balon. Ilong niya. Tatak ka lang. Luoy, naluoy po may sa bata, boss ba? Pag adto na mo. Doon na may malungag, daghan malungag bidig sa ubos. Dili may taga dire. Oh, bali ka ni kuya, may problema ko dito mo daw. Ayaw na panglabay. Pamilya. Ayaw panglabay, kikipalit na na eh. Dili Ay, pa mo. panglabay. Wala ka mo god ka video-video pa mo. Kisa may gana. Vlog boss, vlog. Kasi hindi ka kasabot to vlog. Eh, pasabtong ta ka vlog. Ko na i-post ninyo na. Ayaw lang gyud ninyo kay Siyempre, maulaw kung pamilya. i-post na muna. Among income na ihatag busuban. Hatag sa ubang kamuray nakasapian na ninyong mga trabaho ninyo katabang-tabang kung mo ginagmay ang Diyos, milyon. Ang inyong ginahatag sa tao, wala ra katunga sa inyong income. Hoy, Karon, why mag-vote ang mga boss? Why mag-vote? Santas gatag ni ginagmay. ikaw kahilak-hilak basing karuga. O lang, tas ba ni mong karbo? Wala ko ang ako lang nga dili ko gusto nga maulawan akong pamilya. O gani, pwede man boss kung di mo duwaton kay ihatag ng busuban. Gapos-pos mo. Eh, ilong niya. Ang uli mo. Uli, hindi ba eh? Ikaw, ikaw gawat-gawat og mga O kato lamang mga kamaster. Hangtod sa sunod na pod, maayong adlaw kanato kana.